Mute ka. Oh, yes. Amen. Maayong gabi sa tanan. Kumusta? Pasensya na nga. Sige ka putol-putol atong ah, Bible study no. Kanang tungod sa mga kabisi sa ministry. Um, dili na nako maapas ang oras no. So, para karon na amang kong iligan karon kay visitation nato sa church atong Sunday, diyon natay schedule sa lahi na pud nga church karong kalag-kalag no kay wala may klase, walay trabaho. So mag kuan tag training no, short training Friday, Saturday ug Sunday. So mo nang naatarog iligan kay alam uli pa ko og Cagayan na kalas na kayong pamasahe, balik na pud ko pagka Thursday. So magsugod man ang Friday. So ingon na atong kuan karon mo nang pasensya na nga sige tag postpone sa atong BS. Pero salamat sa Ginoo karon. Ako maningkamot man jud ko basta naalangi kuan, naalay signal akong maadtuan. Maningkamot jud ko makabiista. Pero para atong na atol na ako sa akmak so og data lang dili makaya sa data so mo na ma-postpone gid atong BS. Ikatong ako sa Luzon na ay signal wifi pero na kuan jud sila ang na priority kay naaman pud sila Bible study every night. So nag-join ko kay ako pud ilang ipatudlo. So inaana ang nahitabo. So karon magbalik ta sa atong topic about the justification. So ang ato karong subtopic na ata sa a result of Christ's death on the cross. O unsa may resulta? So sa atong nga discuss last mga previous nga mga discussion nato, una ato na discuss ang the old law was abolished and cancelled and as the means of justification and was replaced by a new law. Then ang ikaduha, uh, overcome Satan. Ang ikatulo, he bought us from our old master Satan. Karon atong isgutan kining he forgive us and cancel every debt that the sinner has to God. Our debt has been fully paid by another, Jesus Christ. So siguro kung ako nalimot wala pa ni nato na discuss diri tataman sa he bought us from our old master Satan. I-confirm ko kung diri ba tataman last nato nga meeting. Sa inyong na kuanan kay akong nahinumduman diha tataman. So karon ato ipadayon. Okay ba? Okay, sige. So karon he forgive us and cancel every debt the sinner has to God. So basahan na to ang Acts chapter 5 verse 31. Pakisulat na lang sa mga verses B pareho. Acts chapter 10 verse 31. Acts chapter 5 verse 31. Acts chapter 10 verse 43. Dayon 45. Hebrews chapter 10 verse 1 to 4.
comma, verse 10 and verse 14. Sa Hebrews na siya. Sige, akong basahon sa English. Kung naamoy Bisaya, pwede po niyo basahon. Sa English, Him hath God exalted with His right hand to be a prince and a savior, for to give repentance to Israel and forgiveness of sins. Sa Acts 5:31. Sa Acts 10:43, to him five all the prophets witness that through this man whosoever believe in him shall receive remission of sins. Hebrews chapter 10, verse 1 to 4, verse 10, then verse 14. For the law having a shadow of good things to come, and not the very image of the things, can never with those sacrifices which they offered year by year continually make the sinners thereunto perfect. For then would they not have ceased to be offered, because that the worshippers once purged should have had no more conscience of sins. But in those sacrifices, there is a remembrance again made of sins every year. For it is not possible that the blood of bulls and goats should take away sins. By the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. For the one offering he hath perfected forever them that are sanctified. So gisulti sa mga verses no nga gapamatuod kaning debt diri utang no sa mga makasasala. So other term sa Biblia kaning sinners kanang utang no. Muna ingon ang Romans ayaw ka mo pangutang gawas sa paghigugmaay. Romans 13 verse 8. So ang utang diha dunay duha ka meaning. Pwede utang nga obligation o utang nga nakasala ka, no? So ang una sa Acts chapter 5 verse 31 naghisgot siya sa specific nga forgiveness or savior, no? Si Christ gitawag siya og prince, no? Prinsipe og manluluwas uh, to give repentance to Israel and forgiveness of sins. So si Kristo manluluwas og maghahatag og kapasayloan sa sala sa Israel, specific na Israel. Pero pag abot sa chapter 10 sa Acts verse 43, ang gisulti diri, whosoever believeth in him shall receive remissions of sins. So whosoever means wala nay specific nga tribo or nationality, kundili si bisan kinsa, no? Through this name whosoever believeth in him shall receive remission of sins. So si bisan kinsa nga mutuo, mapasaylo, madawat ang kapasayloan sa mga sala, no? Sins meaning tanan nga mga sala. So tanang sala sa tao napasaylo na pinaagi sa dugo ni Kristo kasya ang manluluwas. So muna kung klarohon gyud nato no nga wala gyoy kaluwasan pinaagi sa imuhang maayong buhat or sa atong mga maayong buhat kay pinaagi ra gyud diri sa ini nga tawo, no? Bisan sa Mark 10:45, for even the sons of man came not to be ministered unto but to minister and to give his life for a ransom for many. So halad, ransom is halad, no? Gihatag ang iyang life para halad
So ang iyang blood, ang iyang dugo maoy magpasaylo, maoy hinungdan or basihan